Hi guys, karon Domingo ha palahin sa tapol kay na siyudad adto tas dagat ay manguha kog swake. Karon buntaga guys, magdiduyog na to ang adlaw, dili kayo kuan, dili kayo init. Hapit na alas 7. So gikingon ko na atong gianhi dinhi sa dagat sa pagkaron. Suwaya na tog panguha og kaning swake. Diba? Okay po so alright. Love you all. Kuyog ta. Ato sudan ng plastic ra gyud. Kasagaran ang swake ana na siya sa kalusayan. Ada may kalusayan din uy. Wow. Look na diyon guys. Oops. Mura ra magibot ko. One down. Sud sa sudan na one down. Dul. Magtabon rin siya sagar o anara. Dos. Tapos unahan. Tapos unahan. Yeah, ini takop dari na. Oh. Ay, saus. Dari yan. Soda. Tulo na. Taglain. Diara. Sada. Nasa yung mga sada. Diara. Us. Oops, sada. Bilas ba to? Oops. Mana dah? Ayuh lagi. Takut lah. Hi guys, maghaha na ta sa atong kuha nga swake. Okay, dito daghanon kayo gamay ra kuha. Pito ra ka buok kay ato sa binila lang uban dito urot-uroton. Kita na ni. Paduol. Dago kay unod guys. Tundanon kayo kasta ninduta. Ugasan. Harus nanti pukul dia kita. Nanti kodok stik anak ko pukul no. Resan. Oops. Lagi pun. Kita. Oh. Tak doa. Tulo. Oh. Okay. Layo yung swake, no?
Doon lang.